Mauni ang part to kaghapon mga tats, wala sa nako gipakita pero sa tinuod lang bag-o na po ning donggo kay nga naman nagpakuha jud ang among isda karon nga bulinaw. Mao nang nangusog do kog habua dira mga tats kay di jud pwede nga di ta mo tabang kay nga naman pila lang may kabuok. Mao na ginaingon mga tats bisag bagyo gaulan kayod gyapon ta kay nga naman kinahanglan man ta mo kaon matag adlaw jud ta mo gasto ug adlaw pud ta mo kaon. Tanaw ng panahon mga tats perting laguma na pero nakaluyan pud mi kay daghang gyapon mga isda. Mao na mga tats pinaspasa jud ang habua diha kay kun dili mo kun paspasan naa pa jud maabot unya na ilugon na sa lain mo nang imo jud nang dali-dalion kay daghan mag-abot-abot. Tanawa sa pikas bangga todo kayod pud sila kami dire todo kayod pud mo dire kay nga naman maging ingon ko mga tas dali-dalion kay nga naman mag-apas sa presyo kay ato mo kunang dugayon na mo baba ang presyo ana. Kahuman mga tas akong gisaka ang bangka diha kay ako mo gud mo bilin ana kung sila man gud ato pasaligan ana di jud na binlan nila kay maulam mo gud mga bata mo na ako ang mangusog diha kay binlan kon agamay para na amin niliburan ing ana jud na patakaran mga tas pa sa mo deliver ang mga pambot diha mas maayo kung buotan naman na nagat kay dagan yang ihatag bisag gamay ang isda pero ako mga tas maluoy pud tag nagat no kung gamay ang kuha di gamay pud atong kuhaon kay nga naman dili ba ilalim sa lawod ikaw daw bagyihon dito og ulanon nya mo kurkuro pa jud ka og isa pa gamay kay mong bangka og bakulog ko dito nabali mo tabang nimo dito man mga tas nakasabot man nagat sa kuha og nakasabot pud nila kana akong gibitbit mga tas maora na akong kuha nako kay nga naman isa lang ba ka banyera yang kuha no og daghanon pud nako kuha pero sa tinud mga tas katong ipanghakot og gani nga mga balde-balde lahi-lahi tog tag-iya og lahi-lahi pud tog patakaran man na nagkuha na pud og banyera mga tas kana na pud isa ka bangka nga naabot simpre kay layo man to siya kinahanglan jud na siya nga langoyon kay di man gud sa pwede idot-dot diha kay mga bungkag na og magbangga na sila diha mo na kun dili ka sanay din sa Fishport mga tas malumos jud ka og malunod jud ka kay nga naman sama sa akong ingon ganiya langoyon jud nimo na bisag unsa kadagan sa isda diha imo jud ang langoyon nakabutas pa jud ka ana og mabasa jud ka ingana jud ang patakaran diha mo na pinaspasa jud na diha way pakialam kung nga unsa mo diha nga basa ba diha nga lugi ba mo diha basta importante magud kuhaon yun ng isda diha kay ang mananagat magud mumbalhin nagpikas timbangan kun dili nyo na atimanon di ba nakita ninyo ako nagbudiga ako pud ang niambak og ako pud ang mulangoy padulong sa daplin ana mao na ginaingon ako mga tas ingana jud ang patakaran sa libor og ingana ang akong trabaho matag adlaw diha basta naa mi isda og mahal dako pumigahalin og barato gamay pumigahalin ingana ang kinabuhi na mo diri sa Fishport mao din ni tawhan na gani akong ipagunit sa kamera ng Nganlag Art shout out sa Modera Brad og mo na ning bulinaw gani mga tats no ato ning kilawon pero tira ba yung presko mga tats kay wala pa jud nay agig ice ni kay isa ka oras gikas dagat padung sa daplin mo nang ako jud nang tilawan mga tats atong haluan og mangga o radis kay wa man lang ni halos kinilaw ingani una na paghiwa di ba okay mo nang panakot ako ibutang sa kinilaw mga tats kanamo ko mangga sa rep o radis sayang pud nga di na to gamiton video lang dia. Sa tinud lang mga taso basta na ako gwapang esta o preskong esta ako jud ang mangunay og kilaw ana og mangunay og sabaw ingana jud ko mga tats kay naman kada buntag mangod perting gwapaha sa mga isda kay naara sa daplin nagpakuha ang mga isda og amo ang mananagat naara po sa duol na nagat mao na perting preskuha sa mga isda mga tats taas lay 2 ka adlaw o 3 ka oras ang ilang panagat diha ingana kahambon ang amo mga isda diri sa Jinsan mga tats unya mo na sa to daghang salamat sa inyo paki-share na lang diha thanks.